Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. May problema ka ba sa kong naong, Clover? Sulti lang, ha? Unsa ron? Lagubo to, Nay. Lagubo bitaw. Bebe, padaplin kay akong ablihan. Be, Hinay nga lagubo, Nay. Ako na lang abli, Nay. Uy, basing ko si Piolo na ni. ako na. Tagbalay baday ka. Bebe. Offer gani kong help. Suko man noon. Basta tiguang lagi nung init yung kay Di ko ganahan matiguang, uy. Unsaon ka nga dili matiguang ni? Nay, ma'am, nganong murag hangak ka man kaayo? Midagan ko paingon din eh. Ngano man, may migukod ni mo? Uwa, si Kapitan, may nahitabo ba ni Kapitan? Dali, tuon na to siya, dali! Gusto na niya ako, Nay. Ano man? Napo may daghang bino. Dito mo undang ko dito. Di na to ni mahurot ng sa kaba. Aksyon na mapilit ng imong dila, Nay. Pilit God. Ako ang asawa ko na ako makitaan. Mo'y mo pilit sa bungbong kon may gusto kong kumo. Yay. Sulay siya. Umang sa kong gibuhat para niya. Iyar kong giingunin eh. Ha? Wa pa mulihan to ron. To ang nasabto siyang laki nga mas bati pag naong na ako. Amang ganing undangon taning atong inom kay mauli niya tong imong asawa niya maabtan ta nga nag-inom diri. Nya. Inom di ay. Buti siya. Nag-uulong ko. Ya sige di kag kag-uol eh. Nga sige masig kag-inom. Ano? Bibiya bayay ko kog dali-dali sa ilang ma'am pagkakita nako nga nagbit-bit kag bino og sundang. Hay naman ako sundang. Ako lang gibutas ko siya akong gipos. Ako tong andam. Para sa mga asawa? Dili. Para siyang kabit? Dili. Para sa dito? Paras butong. Oh. Sagol ako ini bino. Lami man sa bawat butong isa ko ini bino. Sagol di Lami. Sago di ay. Abi ko para na to katong sundang para sa kuan. Diyan. Sa abitan kadyat sana ha kay nangihi sa ko dito sa punuan. Balik ka, basin Lagi. sibat ka. Balik lagi ko. Kapil ako mga akis. Para butong ra yung iyang gibit-bit ka sundang. Tempa. Si nanay manaw si Ma'am Dinis ang paspas nga naglakaw pa ingon sa ilan ni Kapitan. Kadugay ba nimong namatay, oy? Kamatay na ba? Kamay dako kong beranan sa kong dutangan. Umakabayad lang ko nila kung mamatay na ka. Siya? Unsa man, ha? Siya? May gusto pa kang musulti? Ha? Buti pa na gihapon ka, human sa kong gibuhat nimo. Kamatay na ba? Tiwasan na ikalumo sa unlanay! Kapoy mo! Shit! Si Dinita tingali karong nabalik uban ni Piolo. Pisit ba yun eh? Luki na lang mamatay na kalo. Pero sorry ha? Sorry kayo. Pero tiguan na bitaw ka. Tubagaw na ko ninyo. Unsa na kay nahitabo ni Kapitan? Mula sa siyang lawak. Naghilak si Potensyano. Potensyano nagilak. Kapitan! Kapitan! Unsa imong
gibuhat ni Kapitan? Hindi mo kong giwakli. Kapitan! Ay, Kapitan! Ay, ginoo ko! Nagsiga ng iyang mata o nagngangapagod! Kap! Nagkuha na ba kong tubig sa kusina? Huwag mo na niya akong naabdan. Nagsiga ng mata ni Lolo og naganga. Huwag na maginawa. Siya mo gibuhat ni Kapitan ha? Tiyo-sali mo siya! Tiyo-sali mo siya! Pero buhay isip potensyano. Ayaw na ko si Pilyuhi. Dili ko gikan ganina. Suwa pa ko mula sa inyo. Uli kasulti pa mi ni Kapitan. Unyi karon, ingon na siya na. Siya mo gibuhat ni Kapitan! Unsa! Ingon ka kagabi ipangingon anas lulo ni mo. Dili na mo tingog. Oo, bitaw. Dili na kayo siya magtingog-tingog. Dili sa makadadto nga. Tabian kina siya. Magsige pangasaba na ko kung makita ko. Pero gabi manggod. Wala na siya mga saba na ko. Dili na usual. Wa ka din kanina! Diyan nagkasulti mi! Di ba mo nagsulti, ha? Di ba? Dito mo sa gawas? Nakita na mo? Huwag ko mula karong adlaw, dinira ko tibok adlaw o tibok gabi. Kagabi kay nahingawan akong sugod ni Lolo kagabi pa. Mo nga, buhi ko! Masa may buti mo pasabot, ha? Nga may utang kong gibuhat ni Lolo? Masa ba kong buhato niya? Puta na siya! Unsaon man na mapagpangutada nga mikaging naman as Kapitan. Ay, kaluoy daw ni Kapitan. Wa ko'y gibuhat. Kung magkapapasangil mo na ako, no? Mura ko, wa mag-goal dire. Kung may mas nag-goal man karon pagkawa ni Lolo, ako na kay apo ko niya. Silingan ra mo. Ay, Lo. Ano kibiyahan mangguni mo? Magunsa naman lang ko ron nga, awa na ka. Lo! Lolo na ako! Oh my God! Oh my God! Patay na si Kapitan! Kaloy! Kaloy ni Potensyano! Siya na lang usa! Kaloy niya! Uy, tempa. Robert. Tempa na Robert, gabi. ay. Be, hawa na diha, be. Hawa na diha. Ay, nanay ba? Nag-ulboy ako para ni Potensyano! O niya, si Piolin rin mong gakson. Ato, dito sa potensyado. Sunda dito sa punerarya eh. Duyogi dito siyang kagool. Kay giimbal sa mal pa man rong oras sa iyang apuhan. Ay, mahadlok man kog minatay, nay. Anya na lang ko ato dito inikahuman. Nag-ulbay ako, do. Kay buhutan ba ya kahit to si Kapitan? Ayaw lagi ng akong Naguol ako kay maigaksa sa muka ba ni mo paulay na sa inyo ay. Clover, napiit. Oy, okay, unsa napiit? Unsa napiit? Ako, Oy, napiit ko. unsa napiit Sige, diha? sige, nay. Mauli na ko sa amo, nay. Ihatod ko sa amo, Piolobi. Kay mahadlok man ko. Ay, magpahatod. Wa man gani ka mahadlok pagpaingon nimo din niya mahadlok na nung kay pauli nimo. Sayo pa man to sa gabi nga may ani ko, nay. Unya karon laom naman kay gabi, nay. Di na matugkad. May abat naman, nay. Ay, ayaw ka balaka kay mahadlok ng abat nimo. Mao sige na pauli na. Ay, nanay ba? Babay baya ko. Di ka mahingawan ako? Kining, ihatod sa nako kadit si Clover, nay. Mabalik na dayon ko. Babay, nay! Salamat si mong paghatod, ha? Ay, alik, dayon. Dayon. Dili na. Mapauli na ko. Kasaban ko ni nanay kung magdukay ko. Ay, natug na ron si nanay ni mo, inigpaulit ni mo, uy. Mao nga, anhin na lang dinitog. Sa'yo lang paulit niya. Di mahimo, Clover, eh. Ay, Pielo. Salti ko nung kas tinuod, bi. Saman. Wag yun ako'y chance, bisan gamay ni mo. Ay, Clover. Amiga ta sukad pas kagmay pata. Maauman gani. Nasuhito na ta sa usag-usa. Kung may makasabot man ako, ikaw na na. Clover, sorry. Pero may lain ako nagustuhan. Ha? Naibaw ko. Ug nakailakay ko. Si ma'am no. O, si may baw. Og ayaw na lang siya pahibaw. Kay wa man gyapon kay chance niya, di ba? Maestra siya og estudyante ra ka.
Madaot pa hinoon si ma'am kung di pa mo gusto yun nimo ang imong pagbati nga to niya. Mga, dali na lang ka na ako. Kita na lang mag-uya ba? Kay gisugot naman ta ka. Ha? Oh. Dilis! Ano ginagkan ko nimo? Kay uyab naman ta. Ipanabi na nako sa tanan nga kita na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!